Uy, sa kong baka. Initan man ako. Asa ning ibalhin ni akong baka. Bay, kaya pating luuyan ni Chukoy. Chukoy! Kung saan ka diya, Chukoy? Palhin sa ko ni. Chukoy! Luuya sa akong Chukoy. Ay, niwang-niwang ni, pero niwang yun ni. Be? Lawas, be? Mahalin na nagsisinta ni. Okay na niya. Chukoy! Chukoy! Sakam ka diya, Chukoy. Chukoy! A few moments later. Wala mo kong kwarta ni oy. Dibog mo kay ko. Sa mo kita bagay mo. Sabi ko ani ro no. Kwarta di ko ba? Ay, palo na din ko. Para. Ako na kuhaon nilang motoron kay para kasapi ko. Diyan ko nasa kong silingan ko na. Balay motor. Tay ginaron. Dugay lakaw ng tawhanang nanubuhay baka oy kay ako waon ko na yung motor paligya ko na sa kong silinga nga way motor pero di sige pa masag tugay ng yung baka nga pertim ng mga kiga oh may kao na. A few moments later. Uy, wala mo nayabin ng motora. Duhar bakbok helmet. Naguro ni siya kuyog diri oh. Duda ko bro. Nah, ini kuyog nito ana. No may helmet. Naguro ni yung kabit diha. Asa kang yabin ni gibutang sa tugiya. Bikin be. Diyan ra din yabi. Ako ko kay pandaron ko ni. Kuwaptor ko ni gyud. Sa magtaon sa Christmas kay si patatong naharon arbay mga traffic aid mo. Mga lit dagan din sa karna. Helmet ko ta kay tra ingno nga kuha gid motor ba. Nanadib ko motor. Oh, akong motor! Kaawat! Kabatay tagiya. Bigani ko. What's up guys? Nahuman na gyud ang among video. Click subscribe ug i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos namin.